Imong sit-sit, imo kong gipaligid. Wala ko kapalan na no, nga imo man kong giadto. Dili kayo ko katuo, nga nung gibuhat to. Bisan kang ngit-ngit sa dalan, nabalan mo akong ngalan. Gitawag mo gayon ako, di man kinahanglan. Imong gunit, di ko magabuhin. Imong sit-sit, imo kong gipaligid. Gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, wala ko kabalong ano, nga imo man kong giadto. Dili gayud ko katuo, nga nung gibuhat to. Bisan kang ngit-ngit sa dalan, Mga bungahong hapon. wala ko Mga bungahong hapon, mga igsoon. katawag mo gayon ako. So ako sa i-share ang live. Di ko magabuhin. Musta Maria? May hapon, Mera, Sahak. Salamat sa pagtanaw. Salamat sa pagpaminaw. Anyway, ako sa i-share itong live, mga igsoon. Kumusta? Alright. So, kumusta mga igsoon? Pasensya na mga bakoy live. Kung busy kayo, atong mga schedules, no? Na ako'y appointment sa attorney. And then, ako'y appointment sa mayor, natay mga simbalay. So, medyo na busy ba? So, actually, karon gali, ming out lang ko kay nami gathering sa mga pastor sa ministerial. Unya, attend lang ko half day. Pero kung asawa, to pa dito, no? Kay, naningkamot ko nga makalive ko. Kay, sige ra ko plano niya, di malahos. So, but praise the Lord kay this afternoon, malahos na gini siya. Kumusta mo, mga igsoon? Wa man ko nakaghimamat ninyo ani kay busy ko, pero naamo sa kong pag-ampo kanunay. Naamo sa kong prayer every day. Kadlawon gabi, kanunay mo nasa kong pag-ampo. Mayong hapon sa Brother Justin Mandahinog, watching from Gingoog City. And God bless you more. God bless you, sad Arjane Saniko sa Mugan. Maying hapon, Pastor, watching from Gingoog City again. Manilin Namok Baal. Good PM, Kuya Pastor, from Jimboy Tumbada. Salamat, Brad, for watching. Good PM, sad. Shoutout Pastor James from EG Tungawan, Suminot, Sambonga del Sur. God bless. God bless you more. Jezreel Cabuenas. Maying hapon, Pastor, watching from Dasmariñas, Cavite. Bing Felix.
Alright? So, anyway, I just want to encourage everyone and to remind everyone to share our live. And akong gi-shout out ang tanang mga OFW diha nga nagpaminaw kanunay, nagatang sa tong live ug sa nagtanaw sa tong mga videos, no? Kanunay updated. Okay, mga OFW in different countries, mga naka-permanent resident, mga seaman, mga seafarer. Mayong hapon, Pastor watching from Palumpon, Leyte. Dins Apuya. Mayong hapon, Pastor watching from Tondo, Manila. Marlon Ando. Praise the Lord. Mayong to Brad Pastor, God bless. God bless you more. Rods Akain Fernandez. Mayong hapon, Pastor watching from Ormoc City, Leyte. Lia Nunez La Roya. Good evening, Pastor watching from Surigao. Coter Amoges Labilin. Mayong hapon, Pastor from Mawab. Juneline Alaras Baladad. So, shout out na ako, no? Tanang mga nurses sa lain-laing kanasuran, mga Pilipino, nga mga nurse, no? Mga Pilipina. Amping mo diha, mga nasa cruise ship, na musong prayer. And you know why, you know the reason why sa atong live, usam mo. Labi na kayong uban, dili ka simba, dili kayo makapamati og word ni Lord mo nang naningkamot said ko, no, nga mag-live para sa ninyo, because I understand not all OFW na ay opportunity nga mo simba or something like this. Mayong udto Pastor James naglantaw sa Kuwait, okay, Marben Aniag Lumakang. And again, Romelito Priscilla's watching or listening from Gingoog City. Good PM sad Marilyn Sadile. Mayng hapon, Joan Bitono Galaneda from Cagayan. Okay. Shout out Galaneda family of Cagayan de Oro. Praise the Lord. Shout out na ko ang Cebu City Jail. Kanunay na. Hallelujah. And shout out na ko ang Maximum 4. Sila Brad Aris Dia, Brad Kenneth, RDC 1, 2, 3, Brad Ibang, shout out sila si shout out ako si Brad Jao, mayor sa nanadiha. Tanan, nga nada sa Cebu City Jail. Namusong prayer kanunay. Okay? Praise the Lord. Rachel, shout out Pastor from Palumpon, Leyte. Maying hapon Pastor James, kumusta from Jensen? Uy, ikaw din na Pastor. Shout out ako Pastor Ronnie Maratas. Akong kauban sa Pisigami, Jensen. Okay? Praise the Lord. Kisa man pakibasa ako chat nimo. Pasensya na gid kung di na ko mabasa tanang chat no kay actually kanang usay matabunan kay nga akong tig-chat na ako moabot og 200, usay moabot pa na og 300. Nya di man ko kanunay magtan-aw diha. So dili kay ko maka-entertain, pasensya na unay mga uban nga di na ko matubag kay dili pud sa tanang panahon nagatubang ko sa cellphone. Kay nasad ko yung family na ministry. Okay? Praise the Lord. Again, asa to lupita tong shout out nawa si Pastor Ronnie Maratas og si Pastora yang asawa og si Brad RR. Shout out tanan diha sa mga ukay-ukayan dag sapatos. Salamat kayo. Akong gisulob ganina Pastor atong imong gihatag sa among ministerial. Praise the Lord. So, shout out tanan taga Jensen. And all right. Darao, palibak, Brother Ryan Galaneda. Watching from Germany this time. Kung ako masayop, Germany pa ni siya. Okay. Sana ala. Nainangayog tabang o. Tabangan na to ni. Sana matabangan ko ni mo sir pang uniform. Imo mo dyan yung gi-chat diri inday. Mga ilang kong pasensya ni mo kay di man ko pareha ng uban nga vlogger. Actually, wala na ko ni fully monetize. Anya, I always walk by faith. Wala sa ko sweldo. May nang i-live na to ba? Wala ko sweldo. Pasensya na inday. Prayer akong matabang. Onya, kuan. Gapon gali kay kulbaan mi kung di mi kabayad sa baw-baw 8,000 pero may gali gitagbo ra sa Ginoo. Kay actually inday daghan tag followers 260,000 pero kana bitaw dili ko pareha sa uban nga kanang vlogger bitaw nga nag fully monetize no wala na ko ni giset ang uban dire. So mao na nga ang uban nag-expect nga na ako'y daghang kwarta labi na nay sakyanan kani sakyanan kuha ni kalabutan sa vlog nako. Grasya na sa ginunay gihimo si Lord nga unexpected na surprise ko ako magtuo nga mao na siya
Yan, nagtanom sa kuha na. Praise the Lord, no? So, pasensya na, Inday, kay wala ko sweldo sa dili ko pareha sa ubang pastor nga na monthly. Kabalo yun ni si Pastor Ronnie ay nagtanaw diri. Kauban ako ni nga pastor sa Pisigami. Shout out Pisigami family, wala jud mi madawat monthly bisag piso. We always walk by faith. Nalay gigamit si Lord mga tao para ma-provide among needs nga wa mi kaila. Wa ginay tinuod. Kanina ni nagpadala na og GCash nya wa sad ko kaila. Ang tinuod lang, no? So, pasensya na niya. Napa mi bayron nun sad kurente nga pila to gingon kong asawat 2,000. Nya napay bayron nun internet karong 23. Kuan, di nun kayo ingon nga dako pero 17 pod. Napay bao-bao. No, naay kuan inday, paminaw inday ha. Sultian lang tamo. Oro makabalo ning uban ba? E-bike sa kong asawa 2,000 kapin. Okay, na mo na siya aircon sa loyo na papod. Outdoor tubangan day katong sala kay inutang na mo to. So pasensya na inday. Nga na no, nga ba jud GCash so pasensya na jud kayo kay kanang dili mi pareha sa uban nga nay mga monthly bitaw wala ko ana no. So daghan mamaylo na ko nga mamaylo na ko ri police, ang uban engineer, maestro. Nganong mamaylo man mo nako nga wa man koy monthly di ba ko pareha ninyo nga naigi kuan. Shout out Pastor Brother Peter Siki, Pisigami Gusa. Sakto ba ko Pastor? Brad? Pisigami Cagayan, shout out yung tanan. Okay? Alright, balik to na rin. Labihan na tutubi kay nay ngayon ginabang ba. Sinsya na no? Ano nga na no? Grasyar gini tanan sa Ginoo inday. No, maoni tanan grasyar sa Ginoo ni. Wala ko'y nag-i-expect every month dili pareha sa uban. Wala tay sponsor Amerikano, wala tay sponsor Koreano. Kani nga mga pamahala ni. Ang importante nagsubay sa kabubuton ug tawag sa Ginoo, then wala mi pasagdi sa Ginoo. Okay? Actually inday pag nagkahanti ka, naunta ko appointment sa PSA kay nahuman naman ko sa abogado. Unya nag-need pa mi og gamayng budget kay para ni sa kuang documents nga makakasal bitaw. Okay, so mao na siya. So na ako yung mga gi-prepare nga documents. So niya madto pa ko sa PSA. Niya layo dire syudad. So nag-need pa mi og gamay ra gud po na. Grasya sa Ginoo niya. Mangayo ka, samot. Yes pa brother, kumbati. Okay, so kumbati ang grasya ra gid no. Grasya gid di ba brother? Grasya ra tanan. I remember last time nagpray ka nga makasakyanan ko, gitagaan nagali ko mo blanco na ko'y hatag ni mo by faith, rata brother, di ba? We Christian, we always walk by faith and not by sight. Pajikas po, dug tinuod ba ni? Bitaw? Nawi bitaw, no? So, mauna, mga igsoon, at least nakabalo mo ba nga kanang regarding financial, wala. Yes, nakatukod tag simbahan, pero naay mga tao nga gigamit si Lord, wa may kaila. Shout out Pastor, God bless you. Mary Grace Mangubat, hallelujah, praise the Lord Jesus. Salamat Pastor James Dumanon, watching from Kabangkalan City, Negros Occidental. Jers D. Alvarez. Okay. Again, shout out no Pisigami family, Luzon, Visayas, and Mindanao. Shout out the Acamos family watching here in Dubai, UEA. Again, the Acamos family watching here in Dubai. Greetings from Remark, Brother Remark, the Camos. Okay. Anyway, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. And you can also type at followers at highlights at everyone para mabantayan sa uban kung nga nag-live ta. And anyway, by the way, ang atong topic karon mga igsoon is about unsa jud ang ilhanan kung tinuod ba kitang nairelasyon sa Ginoo. No? Ang taong manghitagon na igiya sa Ginoo kay balo jud ka na inday. Kay manghitagon jud mi kung nasad mi kahatag. Brad Peter da nangayo. Tagai ba sinakay imuha dia. Bitaw inday kabalo jud ko na kay as a pastor usa mi una inday nga una nga muhatag. Basta naasad mi kahatag nya karon wa may kahatag. Di sad ta mamugos lain pod kung mangutang ta. Kay lisod man pod kung mangutang mi para na ikahatag nga mura bitaw og pride na po na siya bitaw. Magpa-asip ta ba nga natay ikahatag no. Actually tinuod lang inday nag-need pasad ko karon kay this next week mo adto ko sa PSA kung kawala ka kaila sa PSA inday
ipasa na ko kung documents to solemnize marriage. To solemnize marriage para makakasal kay daghan kay magpakasal na ko. So mao na need ko ana, so need kong money kay nganuman magsakinan ko ni kadto dito mo tobel pa ko, layo pa. Basta something inay bayron nun pag dito niya. Diba? So mao na. So I'm speaking this or ako ning gisulti ni mo inday kay naminaw sad si Lord. So nag-online ta no, on air dita karon niya. Kakita jud ang Ginoo niya, lisod po kayo kung musulti kog di tinuod. Saban tas Ginoo, naminaw si Lord. Di ba mga igsoon? May hapon, Pastor, shout out watching from Victory Christian Church, Batol, Leyte. Kinsa man ni si Inggito Lena. Okay. Sakto ko? Inggito Lena, watching from Batol, Leyte. Praise the Lord. Hallelujah. Watching from Dalaget, Ditz, Big. Sa mga na Kibido. Kaya na yan sa nato kay kusog na kayong tugnaw na. Praise the Lord. So, ako rin shout out mga brad na kobe sa Alpha Kaparo. Long live kanunay mga brad. Uban sa grasya sa Ginoo niya. Saya, Skeptron in Arms, mga brad na ko nga mga nasa gobyerno, no? Skeptron in Arms, di ta makalimot nga waylain nga ipataas na to. Kanunay, number 1, God, because that is the number 1 of our hierarchy. Sakto ba ko? God first ta. So mauna no, God first ta. So ipataas na to ngalan sa Ginoo. Kay sayang atong pagsinggit og lunglib unya, di na to isa ngalan sa Ginoo. Amen. And shout outs to ng mga kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao. And this time, I think mag-start na ta. And I just want to encourage everyone or to remind everyone nga kaniya tong topic karon. Nindot ni siya kay mauni siya ang ilhanan kung naabagi tay relasyon sa Ginoo. Why? Because there are so many people karon, mga believers, mga nagtuo ni Kristo, mga pundok, mga lain-laing pundok nga mo claim gid sila nga na gid sila relasyon sa Ginoo. Mo claim sila nga nanadyo sila sa Ginoo. Ang ilang pundok, ang ilang grupo, ang ilang denomination is mao gid ang tinuod kay na sila pakighiusa sa Dios or relationship ni Jesus. So this afternoon ato aning palawman og maayo atong klaruhon mga igsoon kung kanus-a ba gid ta makaingon or unsa jud ilhanan or kanus-a ta makaingon nga kaning usa ka tawo aduna ba jud ni siya relasyon sa Ginoo. Kay pwede man ta maingon nga yes, I have Jesus in my heart, I have God, I believe in Him, pero ba ra taman. So karon atong isgutan karon nga kanus-a ta or unsay ilhanan kung ang tao aduna bagyoy hingpit nga relasyon sa Ginoo. Kay because sometimes kana magwali bitaw ta kabantay mo nay uban dili na maminaw kay sakto daw sila nya luwas na pud sila unya nanna daw sila Ginoo. No, mo ang uban dili na mo entertain nato labi na ang uban mga bata-bata pa nagwali bitaw let's say evangelism unya ang ilang masugatan kato ng mga edad-edara na bitaw mo naay sometimes naay mo ingon ang uban nga but not all, nay uban nga moingon nga ayaw na lang kay una pa ko nimo nya kabalo na ko adto lang sa lain ko kay nanamo ko Ginoo, then I believe in Jesus, no, I have a relationship with Jesus right now, something ana bitaw, no. So this afternoon ato ni siyang klaruhon or atong let's say kubkubon og maayo, palawman og maayo kung unsa magyud ang ilhanan timaan nga aduna bagid tay panaghiusa na sa Dios or aduna bagid tay relationship ni Lord. Kay ang panaghiusa og relationship maura man na kay ang magtiayon mahimo silang na sila'y gitawag og panaghiusa, mao na ang duha na himong usa, naghiusa sila kay aduna sila, both of them has a relationship. The same ni Lord, kanus-a ta makahibaw nga or makaingon nga kita nahiusa na ni Kristo or aduna na tay hingpit nga relationship ni Lord. Mao na tong topic karon. So sa tanan nga mga naminaw karon, labi na kay nasugatan nga mga tao bitaw nga mo claim gid nga sila tinuod, sila sakto. Mayo nga imo ning i-share sa imong wall karon aron mabasahan ni nila. Or imo bang i-mention sila dare? Kay nganuman mao ni ang ilhanan timaan or mao ni ebidensya or mao ni results kung aduna bagid tay tinuod nga relasyon sa Ginoo. Amen. But before that, nasan ko yung mga basa-basahon? Good afternoon, Pastor James. Gloria Dulalas, okay. And then, kitsa man siya, Junel Bye-bye, watching and listening from Taguig City. Okay.
Tanan. So, sa tanan nga nagtanaw karon Luzon, Visayas, and Mindanao, mabungahong hapon kanatong tanan. Before we start, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord this afternoon. Kay nga naman, kung kita-kita na ani ang magsabot-sabot, ani pulong sa ginudita, makasabot. We need the wisdom of the Lord. We need the guidance of the Holy Spirit this afternoon for us para mas mapalawman na to. Amen. Walay lain nga atong i-welcome karon ang Holy Spirit because according to Jesus, the Holy Spirit will teach us all things. Amen. Let's pray. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart. Thank you so much, Lord, for this afternoon. Taliwala sa kabisi, imuha ming gitagag, higayon, Ginoo nga mamati, mamalandong sa imong pulong. Sa dili pa mi magpadayon, Ginoo, unas tanan, susiha mong kasing-kasing, lantawa kini Ginoo. Kung naay mga butang nga wa ka malipay nini Ginoo, mga butang Ginoo nga may hinungdan nga ang imong pulong dili makapenetrate, ang imong pulong dili mo tuhop pasaylo ami Lord God. Limpyuhi among kasing-kasing aron walay mausik, walay masayang sa imong pulong. Tagay mi kasing-kasing Ginoo nga madinawaton, mapainobsanon, kasing-kasing nga willing mo sunod kanimo. Dili lang ang maminaw niya ipalabay sa pikasdunggan, but Lord, let it be that this afternoon we will have a heart that obeys your word. Holy Spirit, gi-welcome ka namo, wa milain nga gisaligan karon. Ikaw ra gid, Holy Spirit, you are our master teacher this afternoon, and Lord God, i-bless ang tanang viewers and listeners karon. As we listen to your word this afternoon, itugot nga among mabati imong presensya, among mabati imong comfort, imong gakus, among mabati imong gahum, among mabati imong diho Ginoo. Lord, we honor you this time. We honor you, we lift up your name. Wala mi nag-isa og relihiyon, pundok or grupo, but we lift up only, we honor only the name of Jesus Christ this afternoon. I declare peace of mind right now, Lord, and I rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. Lord, thank you for the victory. Again, we honor you, we adore you, we glorify you sa among pagabuhaton karon. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Let's start. Hallelujah. Mark Jan Umandam. Dara, nag-live na dyan ko, Brad. Kaya ningingon magabitaw, nakabakanti dyan ko. God bless, brother. God bless. Alright, let's start. Good afternoon, Pastor. Watching from Alcara, Riyadh. Habibi Nini. Thank you, Exoon, for watching. Again, please share our live this afternoon kay nindot ni Exoon. Diri makitang katag. Kani nga topic karon diri makitang katag kung unsa joy ilhanan, unsa ebidensya kung tinuod ba gid ang nay relasyon sa Ginoo, diri makita. Amen. Kay daghan kami lagi sakto kay nami relasyon, diri makita. Okay? So let's start. So atong teksto karon mga igsoon makita sa 1 John 1:6. 1 Juan 1:6. Ingon diri ang pulong sa Ginoo. 1 Juan 1:6 ingon ang pulong sa Ginoo. Kung moingon kita dara nga nahiusa na kita sa Dios, apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kangitngit, na makakita ug wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Again, 1 Juan 1:6 ingon ang pulong sa Ginoo. Kung moingon kita nga nahiusa na kita sa Dios, apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kangitngit, na makakita ug wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. So klaro kayo igsoon ang pulong sa Ginoo karon. Shout out Brad RR. Karon pa ka nakita-an ako nagtan-aw, gisugo siguro ni Pastor Ronnie ay kay gigreet ka na ko kanina. Brad, I miss you, Brad. Padayon ta. Pagamit sa Ginoo. Walihin ang mga adik-adik diha parihana nimo sa una og nako. Kay kita nga mga adik-adik gibag-o sa Ginoo aron ang kanang mga adik-adik diha mga unsa na diha mga drug lord. Atuang walihan kay way makarelate anak kita ra Brad. Kay padayon ta. Salamat sa sapatos no, salamat kayo. Sige sulog-sulog na karon. Anyway, shout out na ko akong sister sa Karkar, Chichi Richie. Okay. Og congratulations sa blessing no ni Lord katong baktin murag kita kuno baktin ba. Okay. Alright, so regards ko Ryan sis, regards ko Ryan, God bless. Namo sa akong prayer. So klaro kay Iksoon, atong nadungog ang giingon ni Juan. Okay, first line. 1 Juan 1:6 niingon diri.
Kung muingon kita nga nahiusa na kita sa Dios, apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kangitngit na makakita ug wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Okay, now, unsa man ning word nga nahiusa? Ang nahiusa is the same as natay relasyon. Kay kung ako na ning balikon o ako na kong balikon. Kay ako, minyo ko. So ingon ang pulong sa Ginoo nga the two will be will become one flesh. The man will leave his father and mother unya and will be united to his wife, and the two will become one. Okay? Mahiusa sila. Ang laki daw mubiya sa iyang ginikanan ug makigiusa mutipo sa iyang asawa ug silang duha nahimong usa, meaning nahiusa na ta pinaagis ka minyo ng mga minyo. Nganong nahiusa man tungod kay naay relasyon. Lisod po kayo og largo ra mo hiusa nya wa mo'y relasyon. Kaning word nga relationship og na unite na ta ni Lord nahiusa, the same na siya. So meaning kung moingon kita nga nanatay relasyon sa Dios. Amen. Apa nagpuyo di ay gihapon sa kangitngit na makakita og wala magpuyo or magkinabuhi sa kamatuoran. Mao ni igsoon. Ang tinuod di ay nga ilhanan or batayan ba, timaan, ebidensya, resulta nga naa ba gyud tay relasyon sa Ginoo kanang wa na ta nagpuyo sa kangitngit. Okay, again, ang tinuod di ay nga ebidensya or timaan, ilhanan, kung aduna bagyod tay relasyon sa Dios or sa Ginoo ni Kristo, ang ilhanan is wala na ta nagpuyo sa kangitngit. Nganong nindot ni nga topic? Because there are so many people, mga believers ni Jesus today, always say that they have an intimate relationship with Jesus. Sakto mi, kani among pundok, kung di mo muso diri, di mo maluwas, kay mao ni sakto nga doktrina nga naami Ginoo, nami relasyon ni Kristo. Pero kung nagpuyo na sila sa kangitngit, but na, bakak na, matod sa pulong sa Ginoo, dili matod na ko. Ingon ang pulong sa Ginoo, kung muingon kita nga nahiusa ni Kristo, kung muingon kita nga nahiusa sa Dios, it means nga kung muingon kita nga natay relasyon sa Dios, pero nagpuyo ta sa kangitngit, nagpuyo sa kadautan, kasalanan, kahilayan, kalawayan, mga bisyo, unsa man diha. Baka kunta ang tinuod, wala ta naglakaw sa kamatuoran or nagkinabuhi sa kamatuoran. Ang timaan igsoon, ang ilhanan nga naatay relasyon sa Ginoo, ning biya na ta sa kangitngit, migawas ta sa kangitngit, nagkinabuhi ta sa kahayag, isip ang Diyos kahayag. Jesus once said, I am the light of the world. Amen? Mao ni ilhanan, ingon si Juan, 1 John 1:6, kung mingon kita nga nahiusa or naay relasyon sa Dios, apa nagpuyo day gihapon diha sa kangitngit, bakakon ta. Daghang mga tao nga bakakon ron. Wa ko mo judge nila, but I could say nga bakak kay ano man, base sa ilang binuhatan, wala man sila ning biya sa kangitngit. Amen. Mayo kay mo Ginoo, aktibo sa church. Kung imong istorya Ginoo, di na maminaw kay sila daw sakto. Pero ang ilang pagkinabuhi, ilang lifestyle, nagpuyo sa kangitngit, palahubog. Ang man, ay lagi bigdikla, pastor, anong palahubog? Yes, wala man tamo gibikil, pero tinuod, ingon ang pulong sa Ginoo, palahubog, walay luna sa gingarian sa langit. Apandaghan kayo, nagtuo, o muangkon, nga naa sila'y relasyon sa Ginoo, but still, nagbuhat ang mga butanga, nalulong sa mga makadaot nga bisyo, but still, they claim that, they have an intimate relationship with Jesus Christ. But the Bible tells us this afternoon, once we say that we are united or we have an intimate relationship with Jesus but still remain or walk in the darkness, then we are liars. Bingon daw, na makakta ug wala ta magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Sa to padaghan dayong bakakon ron. Kay daghan man niingon karon nga naami Ginoo, nami Kristo, nami relasyon sa Ginoo, pero ang binuhatan naglunang sa kangitngit. Kay kung tinuod yun ta igsoon nga nahiusa ni Kristo, then naataron sa kinabuhi nga Diyos nun, nagkinabuhi ta sa kahayag. Kay bisag kung saon pa igsoon, tanawa unsay giingon ni Pablo, 2 Corinthians 6:14, arita sa second line, for what do righteousness and wickedness have in common?
Or what fellowship can light have with darkness, no? Dili jud magkauyon ang kahayag o kangit-ngit. Lisod po kayo kung muingon ka nga, pastor, na naman ko'y relasyon sa Ginoo. Unya, ang imong binuhatan na sa kangit-ngit, lisura po na na eh. Mo na ilang ingon nga bakang ang Kristonon. Lisod, di magkasinabot, ingon ang pulong sa Ginoo. Dili magkasinabot. Sige ingon dire, how can light live with darkness? Or sa NIV, what fellowship can light have with darkness? Wala, kay di magkasinabot ang kangit-ngit o kahayag. Dili pwede magtipon ang yawa o ang Ginoo sa imong kasing-kasing, because no one can serve two master. You can either have Jesus or Satan. Amen? Mo na mga igsoon ang ilhanan di ay nga natay relasyon sa Ginoo to end the debate. Para mabugto ning debate nga kami sakto mao ni wala na ka nagpuyo sa kangit-ngit. And the best example is this. Kung sa una mga bit ka, nga moangkon ka nga luwas na ka, moangkon ka nga naay relasyon sa Ginoo, wala na ka nangabit karon. Loyal na ka sa imong asawa o sa imong bana. Kung imo nang gibuhat, meaning tinuod nga nahiusa na ka sa Ginoo or nakahingpit nga relasyon sa Ginoo, kay nga naman wala naman ka nagbabilin sa kangit-ngit. But if you confess or if you say that you have a relationship with Jesus but still living in the darkness or naka sa gitawag og adultery, nangabit ka, bakakon ka, liar, evil ka, matod pas kanta, mao man gingon diri o. Ingon pulong sa Ginoo. Sige ngon diri o. Kung maingon kita nga nahiusa na kita sa Dios sa panagpuyo dahil gyapon diya sa kangit-ngit, namaka kita, bakakon ka, liar, evil ka. Mao na tinuod. Kung moingon ka nga naa ka sa Ginoo, pero ang imong binuhatan na kay kabit, bakakon ka, matod sa pulong sa Ginoo. Mag-wala ka na kinabuhi sa kamatuoran. Kaya ang tinuod nga naa sa Ginoo or naay relasyon sa Ginoo, wala na gyud na nagpabilin sa kangit-ngit. Yes, kitang tanan gikan ta sa kangit-ngit. But the moment we have Jesus Christ in our hearts, the moment we have an intimate relationship with Jesus Christ, mibiya na tas kangit-ngit, mihawa ta. Di man pwede mayon ka, minto ko Ginoo, luwas na ko, nakoy relasyon ni Kristo, pero narakas kangit-ngit nagpabilin. Wala na, bakakon ka diha. Maigo ka tong giingon ni Jesus nga, dili tanan magtawag Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kadto lamang nagsubay sa kabubuon sa akong amahan nga nasa langit. Kadto lamang naglakaw sa kahayag. Kadto lamang wala nagpabilin sa kangit-ngit. Amen? Mao na siya, kay daghang kay mingon, kami among sakto among pundok, sakto among doktrina, sakto among grupo, ug di mo musod ani among simbahan. Luoy kay mo, maimperno mo, mapriso mo. Bitaw, joke ra. Bitaw tinuod, naingana karon. No? Grabe kay mo, wild kay ba mao ni? Kung di mo musod, mao ni sakto. Pero ang binuhatan panid-i, nagpuyo sa kangit-ngit. Gapos sa pornography, lulong sa makadaot nga bisyo, palahubog, illegal nga droga, sigarilyo, unsa man na. Diba? Ingana ba dahil nang naay relasyon sa Ginoo? Kung tinuod kang naay Ginoo, of course, na ang Holy Spirit nimo, badlungon ka sa pagbuhat ug di maayo. Although dili ta mahimong perpekto, pero lahi na kita. Ang atong mga sala, dili na to tinuyuan, wala na to planuhi. Amen. Mo na tinuod. Mo na sa mga igsoon, mo ni bantayanan. Kay karong katapusang mga adlaw, according to the book of Timothy, Timothy chapter 3 verses 1 paubos, ang mga tao relihiyoso pero ilang gideny ang power. It means ang mga tao maayo kay mosulti Ginoo, maayo kay muhanay og Biblia, maayo kay mga bersikulo, daghag bersikulo, sige simba, sige attend og Bible study, prayer meeting, cluster, simbalay, any activity sa church, walay sipyat, ini December, kumplituhon jud na nilang gitawag og simbang gabi. Pero ang binuhatan, nagpabilin sa kangit-ngit. Ang pulong sa Ginoo ingon karon, bakakon ka, liar, evil ka. Mo na pulong sa Ginoo, bakakon ta na, ug wala ta, magkinabuhi sa kamatuoran. Of course, bakakon ka, kinabuhi ka sa bakak, wakas kamatuoran. Mo na mga igsoon, once we say that we are united in Christ or we have an intimate relationship with Jesus, wala kita nagpabilin sa kangit-ngit.
Just like what Apostle Paul said in the book of 2 Corinthians 5:17. If anyone is in Christ, paborito ni mong Brad RR, nakada Brad? Napakada? Og ni Brad Pastor Ronnie. If anyone is in Christ, he is a new creation. Kaming tulo, kaning ginganlan ako si Pastor Ronnie sa Pisigami po, nga kauban ako og si RR. Puro mi mga adik-adik sa una. But the moment we have Jesus, nahiusa mi ni Kristo, nabago na mi. Wala mi nabago kay naning kamot nga nabago kundi ang kabaguhan ning flow lang, ning resulta lang siya sa ding naami tinud-anay nga relasyon sa Ginoo. Wala ni hagui among kabaguhan. Kay kung kami rin magbago-bago, manago, gyapon mi, manuyop, gyapon mi, manood, gyapon mi, bar, nga na, naghubo-hubo dito. Ang tao di mabago kung siya. Amen. But if we allow Jesus in our heart, then, sayon na kayong kabaguhan, uban sa iyang tabang. I remember one time, a good friend of mine, dakong tao, duha sila kabuok, iya kong gi-invite sa ilang balay. Ana siya nga, Brad, arita balay. Wow, kay bawag unsay buhaton suroy diri gimingaw ko nimo nagpastor naman ako nun. Ko taon ako that time kung ako masayop. Nagpastor ko for that time for only 3 years pa ko atong time or 4 years. Karon kay grasya sa Ginoo nga ni sustain ko 14 years na ko kapin. Mga nato sa 3 to 4 years gi-invite din ko niya. Wa ko mag-expect igsoon, wa ko magtuo nga abi ko gi-invite ko niya kay food trip me or something nga gusto siya nga mag-fellowship me, but gi-invite ko niya kay magpatsisyon sila sa akong amigo. Nanuyop sila sa akong tubangan. Duha ka putos ra pero dagko kayo, murag wa ko masayop na taglibuhon siguro to nga shabu nga item. Duha ka putos nya. Gitaktak ang una tungod sa kadaghan, wala gihurot. Sige sila suyop, sige suyop, tagaan kog tutir, balibad ko. Hangtod nahurot nila ang duha kay mga grabe man sila ka-adik-adik pod. Gitawag sila og hardcore drug addict. So, nahurot na nila suyop, pahuway suyop. Ana sila giunsa din nimo. Brad, nganong di man ka mudawat na nga sa una ulitan man kay kag suyop. Nganong man ni Brad, kay imposible po kay ni. Giunsa na nimo nga kami. Naning kamot magbag-o, adun mi na bag-o, pero ikaw giunsa nimo. Nganong sayon na rin mo pagbiya sa illegal nga droga. Awas ang gignan nga, Brad, ani man eh. Sa una, for a long years, siyo pangandoy nga mabag-o. Pero, I found out, at the end of the day nga, di ko dito mabag-o kung kita-kita ra. Pero Brad, ang ganing kabag-uhan ako karon, akong gi-appeal si Jesus, ako siyang gituuhan, gidawat sa kong kasing-kasing. Gidawat na ko siya nga kinasing-kasing yo, dili joke-joke, dili baba, rataman, sincero. Nangayo kong tabang niya, mao ni resulta. Ang akong kabag-uhan ron, maong di ko matintal nga imo kong sigtunol og tutir. Tungod kay lahi na ni. Kay nga akong kabag-uhan ron, tungod ni Ginoo, dili ni tungod nako. Wa ni nako hagui, wa ni nako paningkamuti. Ang akong kabag-uhan karon resulta ni sa akong relasyon sa Ginoo. Wa siya katingog. Kay nagtuo man sila og kanang okay na sila. Nagtuo man sila og okay nang Ginoo nila kay hinimbahon man puto sila pero adik lagi. Mo na mga igsoon, ang tinuod nga nay relasyon sa Ginoo, nay kabag-uhan ang kinabuhi. Ang tinuod nga nay relationship ni Lord, nay transformation. Ang uban lang dili dali-dali pero naadyoy changes. Kung sa una mamalikas ka karon dili na. Hapit nang ka na malikas kay tawral kita masuko ka. Hapit na ka maingon og yaw. Yaw na lang kutob imbis yaw, kabaw na mo nang yaw. Wa na malahos. Because you have the Holy Spirit and you have self-control. Mao na gitawag og new life in Christ. Ebidensya nga na kay relasyon sa Ginoo. Kung mingon ka nga tinuod ka na relasyon sa Ginoo, kusog ka mo muyaw peace, wala na. Baba pa lang daan. Nanggawas na og kinsay Ginoo nimo. Amen. So mao na nga karong bantayanan ni karon mga igsoon kay daghan kay mga religious people. Religious, it means, kabalo naman na, they are more on religions, more on rules sa religion. Wala sila sipyat, simba, mga unsa man diha, mga tampuhon sa simbahan, wala. Pero ang ilang binuhatan, nagpabilin sa kangit-ngit. Religious tawag na, religyoso. Pero ang binuhatan, wa makita ang Ginoo, yawan noon. Maunay mga tao nga, huna-huna ra na nila nga nay relasyon sa Ginoo. Pero ang tinuod, wala. Kay base sa ilang bunga or binuhatan, nagpabilin man sila sa kangit-ngit.
Amen. So this afternoon gitudloan ta nga ang Tinuo di ay nga nay relasyon sa Ginoo. Ang kinabuhi nagbag-o na or nabag-o. Ang kinabuhi dili na pareha sa kaniadto. Ang kinabuhi wala na nagpabilin sa sugal sa scatter. Wala na nagpabilin sa mga binuang binuhatan. Wala na nagpabilin og suyop. Wala na nangabit. Anis na sa iyang asawa og siyang bana, di kay magama og laing account unya magsig-chat og laing babae o lalaki, wala na. Amen. Kay ang tinuod nga nay relasyon sa Ginoo nagsunod na or nagsubay na sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Mao nay tinuod. So kani nga topic dire na end ang debate, ang debate. Kay ang kabag-uhan sa kinabuhi dili na naangay debatihon kay resulta na nga nay relasyon sa Ginoo. Because nowadays daghan kay maayo mo debate pero ang kinabuhi hiwi. Daghan kay maayo mo debate ron, hanay kay og mga bersikulo. Hanay kay mga musaysay sa ilang doktrina. But behind closed door, adik og pornography. Behind closed door naay gitago-taguan nga wala nakabalo ang ubang tao pero ang Ginoo nakakita. Musuyop de sa layong lugar. No, mutago kay magubog-hubog. No? Muadto sa layong lugar kay narito iyang kabit, di ba? Pero maayog Biblia. Mao na yung mga gingon sa Bible ni Juan, mao na yung mga bakakon. Ug wala nagkinabuhi sa kamatuoran. Kay ang tinuod nga nay relasyon sa Ginoo wala na nagpabilin sa kangit-ngit. Kundili nagkinabuhi na nga balaan kaya nagtawag na to balaan man. Pero dili lagi ta ma-perfect. Nay mga time masipyat ta pero ang imong sipyat wala tuyua, wala planuha. Amen. Dili intentional. Amen. Mao na siya mga igsoon. So walay debate dire. Ebidensyahay ni kay sa korte bisag unsa nimo kamayo mo istorya, pangitaan kag ebidensya, bildi ka diha kung baba ra kataman. The same sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Once we say that we have a relationship or we have an intimate relationship with the Lord, ang tan-aw na to ana ang iyang binuhatan. Kung nagpabilin gani sa kangit-ngit din, baka ko na kay ang tinuod nga nahiusa ni Kristo or naay relasyon ni Kristo, wala na nagpabilin kundi nigawas na siya from darkness to light. Amen. Og iyang kinabuhi karon nanay Ginoo. Kung pareha siya nako, adik-adik sa una, adik og suyop, adik og shabu, adik sigarilyo, marijuana, bulkasil, rugby, unsa pa diha, adik og babae, karon wala ilaing addiction. Adik na sa presensya sa Ginoo. Adik gyapon, pero lahi na nga addiction. Amen. Bag-o nang kinabuhi. Ebidensya na nga nakay relasyon sa Ginoo. Sama sa gingon ni Pablo, 2 Corinthians 5:17. If anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Nganong nasulti na ni Pablo? Kasi Pablo mismo, sa iyang ngalan sa una, Saulo pa, salbahis siya kaniadto. Sige siya panghulga sa mga magtotoo, sa mga nagsunod ni Kristo, iyang pamatyon, pangprisuhon, maldito, salbahis, apan sa iyang na-encounter si Jesus at the road of Damascus, or to Damascus. Iyang na-encounter si Jesus igsoon. Aduna na siya relasyon ni Kristo, nabag-o siya. Ang Pablo sa una nga salbahis, nahimong Pablo nga magwawali. Buutan na siya nga Pablo. Ebidensya nga naay relasyon sa Ginoo. The same ani atong gisgutan karon. Mao na mga igsoon nga ayaw mong tuo dayon kung makita mo moingon nga ari mo balhin mo kay eksakto ni tanawa nang nagsulti panid-i na di man ta marites pero obserbare, because Jesus said by their fruits we know them. Jesus said that in the last days many false prophet will appear. Mag-create sila mga milagro, mag-create sila og mga unsa diha nga murag kay bulungan katingalan, pero tanawa ang ilang binuhatan ang bunga. Kay diha niyo mailhan kung ako abgin na sila mga alagad. So dito mag-agad og mga milagro, gahom-gahom, mga kirig-kirig, tumba-tumba, hayang-hayang, kubkub. Tanawa ang binuhatan kung makita ba si Kristo. Kung wala din, delikado na. Kaya tinuod nga na Kristo sa buong nga makita. Tinuod nga na relationship ni Jesus, makita gina sa binuhatan. Naay resulta. Dili ka mo ingon nga nanam ko relasyon sa Ginoo, pastor. Naay results. Ug ang resulta maunay makapa-confirm or maunay makaingon bitaw nga ebidensya ba nga tinuod jud ay. Kaya kung nakita o nga sa una himalikason ni karon dili na. Sa una og madagma ni siya, mapandol, way laing isinggit, yaw.
Mao gina, pero karon ug madagma siya lain man mukalit mag-ingon Jesus. Amen, hallelujah, praise the Lord. Lahi naman. Unsa naman ning tawhana, unsa na may nakaon na ninyo, di ba? Ebidensya nga naay relasyon sa Ginoo. Automatically godly words will flow automatically in our mouth. Automatically the word of God will flow in our mouth. The way we speak, people around us will hear Jesus. Amen. Makita nila si Kristo datong sinultian. Ebidensya nga natay relasyon sa Ginoo. So ayaw mo pailad sa maayo mo hanay og Biblia. Ayaw mo pailad sa maayo mo wali. Ayaw mo pailad sa sigig simba kay i-prove daw nila nga nay relasyon sa Ginoo. Yes, usa na nga simba, pero ang tinuod nga nay relasyon sa Ginoo dili nimo makita sa sulod sa simbahan, kundi kung unsa ang ilang binuhatan gawas sa simbahan. Kay nay uban maritis kay ni gawas wa na iyan ang gilibak kay ang kauban wa na way bunga. Nagpabilin sa kangit-ngit. Ang tawag na sa gingon na sa pulong sa Ginoo, bakakon. Bakakon ka, liar, evil ka, matud pa sa kanta. Bakakon. Amen. Mo na mga igsoon nga kung nagtanaw mo diha, pwede na niyo evaluate inyong kagalingon. Naigo ba ko ron sa wali ni pastor? Kumusta ka ko? Eksaminay mo kagalingon, ikaw rin nagsayo diha. Nakakita ba ang mga tao sa kinaiya sa Ginoo sa kong kinabuhi? Naba ko'y kabaguhan or nagpabilin sa daotang binuhatan. Hala ako man kung ikaw na din. Hala, paduol sa Ginoo, pagampo, pangayog pasaylo sa imong sala. Istorya si Lord with a sincere heart. Amen. Hanara na siya mga igsoon. Kayang tinuod nga naay relasyon sa Ginoo, naay resulta nga tinud-anay ang kabaguhan, naay resulta nga transformation. Just like what happened a while ago sa muang ministerial sa mga pastor ning apel man ko dito og share ba nga about salvation, about salvation, kanus daw ta makaingon nga luwas na ngano daw nga usay magduda pa daw ang uban nga luwas na. Ako siyang giingan siya. Ako silang giingnan ganina nga akong ikasulti mga pastors mao ni there is no such thing as salvation without transformation. Once we say we are saved, din na ay resulta nga kausaban. Kay saved naman ta, meaning luwas na ta, dili kay moingon ta luwas na ka pero ang imong pagkinabuhi luwasunon pa kay nagpabilin kas kangit-ngit. Ang giingon na ni Juan karon, bakakon ka ug wala ka nagkinabuhi sa kamatuoran. Amen. Sumaora niya itong mensahe karon simple pero ligo ni nga ebidensya. Ang atong topic karon igsoon simple ra kaayo pero kung naa nimo legit ka nga Kristohanon nga naay relasyon sa Ginoo kay naa man kay tinud-anay kabaguhan kay wala na ka nagpabilin sa kangit-ngit. Ug gabi nyo mga igsoon, paminaw mo. Kung ikaw karon legit jud ka nga Kristohanon kay naa kay relasyon sa Ginoo tungod kay naay resulta nga tinud-anay kabaguhan kay wala na ka nagpabilin sa kangit-ngit. Kay balo ba ka nga epektibo ka? Usa sa inungdan nga ang mga Kristohanon dili effective mo solwin. Why? Kay wala na bag-o ilang kinabuhi. Nagwali-wali sila timingan nga ilang gisangyawan kaila nila nga wa na bless ilang kinabuhi. Di jud na mo to. Pero kung ang imong kinabuhi mga igsoon na kay relasyon sa Ginoo karon nya, nadyo'y resulta nga ning biya na gid kas kangit-ngit, meaning nahimo kang kahayag, nahimo kang iwag sa kangit-ngit. That way effective ka. Sa diyang mo share ka, muwali ka, mutuo gina sila nga naman na may ebidensya nga kabaguhan pero muwali ka nga mao na yung Ginoo palahubog kang dako ay nalagwali katawaan ra ka. Ang effective kayo mga makadala og mga kalag nga bag-o sa tilan sa Ginoo kana po nang kinabuhi nga nabag-o. Mao nay resulta sa tinuod nga Kristohanon. Dili lang baba, dili lang maayo og bersikulo nga memoryado sa ulo, kundili maayo po ng modelo, mayong ehemplo, gikinabuhi ang mensahe. Naay reflection sa karakter ni Jesus sa kinabuhi. Ebidensya na nga natay relasyon sa Ginoo. Again, ang tinuod nga naay relasyon sa Ginoo, nahiusa sa Ginoo, wala nagpabilin sa kangit-ngit. Amen. So mao na ilhanan. Kundili naglakaw na sa kahayag na kinabuhi nga uyon sa kabubuton sa Ginoo. Apan kadtong nagsigigingon nga, sakto mi. Balhin mo na mo, kay kung di mo mabalhin, di mo maluwas. Kami may tinuod nga pundok, pero ang binuhatan, hiwi, bakako na. Dali ra nimo mailhan kung kanusa mahimong bakakon ang tao. Kung muangkon siya nga nasa'y relasyon sa Ginoo,
pero ang iyang binuhatan naglakaw sa kangitngit, mao nay bakakon. Amen. Mao nay bakakon unya wala magkinabuhi sa kamatuoran. So again, niini nga mensahe ang debate atong giputol. Walay angayng debatihon sa kinabuhi nga nay pagkabaguhan. Ug ako ning balikon dili tanan maayo og debate, sakto. That's the reason why di ko mo apil-apil og debate. Although nay uban nga mausad na siguro ilang hiyas nga ganahan makigdebate just to prove nga ang ilang barugan kamaturan ilahap na, pero ako dili jud ko mo patol og debate nga naman bisan pagkapila na siya mo daog. Ginoo may nasayod siyang kinabuhi. It doesn't mean nga we won debate. Natunong ka kay naadyo yung mga tao nga maayo og Biblia kay iyang gistadihan ang Bible from Genesis to Revelation, iyang gistadihan ang Greek word, iyang gistadihan ang history sa Bible, pero ang kana ra pud siya kutob study ra utok ra ba just for information, wala gi kinabuhi. Amen. Di na mao ang ilhanan kay ang tinuod nga ilhanan nga naay relasyon ta sa Ginoo kabag-uhan sa kinabuhi. Amen? Na ay genuine transformation. Wala na siya nagpabilin sa iyang kabit. Wala na siya nagpabilin nga palahubog. Wala siya nagpabilin nga adik-adik. Wala siya nagpabilin nga adik sa pornography. Wala siya nagpabilin yung sugarol. Wala siya nagpabilin nga naglunang sa kalawayan, kahilayan, sa fornication, sa premarital sex. Wala siya nagpabilin diha. Ning biya na siya sa kangit-ngit, nagkinabuhi nga balaan at tubangan sa Ginoo. Ug kana siya, enough na siya nga ebidensya, enough na siya nga proof nga nakay relasyon sa Ginoo. Ligo na nga proof nga nakay relasyon sa Ginoo. Ug di ka bakakon. Abang kadtong maayo mosulti Ginoo, maayo mosulti Biblia, maayo muwali, muhanay Biblia, pero ang kinabuhi nagpabilin sa kangit-ngit. Bakakon ka, liar, evil ka. Pulong na sa Ginoo. Ako lang gipuno ng liar, evil ka kay kinsam day nang bakakon. Ang evil man na, because Satan is the father of all lies, o evil, the devil. Amen? So nining taknas kapunon atong naklaro kung unsa jud timaan or ilhanan or kung kanus ata makaingon nga ang usa ka tawo aduna gyud tinud-anay nga relasyon sa Ginoo. Aduna siya mahibaw-an to nga na siya tinud-anay nga relasyon sa Ginoo kung ang iyang pagkinabuhi karon nagkinabuhi na siya nga nagsubay sa balaang kasulatan. Wala na siya nagpabilin sa kangit-ngit. Kay dili pwede na ay Ginoo nagpabilin sa kangit. Unsa ka bakang ka wa kay klaro? No, wala. Ang tinuod nga naay relasyon sa Ginoo. Simple, makita ang Ginoo sa kinabuhi. In short, maliwat sa Ginoo. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord God for your word this afternoon. Imuming gipahinumduman Lord again nga unsa joy timaan Ginoo. Unsay proof nga naami relasyon nimo sa tinud-anay. Because nowadays, Lord God, there are so many people claim that they have an intimate relationship with you, but their action contradict to what they say. Ingon ka sa imong pulong Ginoo nga mahibaw-an namo kung naay may relasyon nimo or nahiusa mi nimo kung wa nami nagpabilin sa kangit-ngit. Father God, lahi ang panahon karon. Daghan kay ni angkon nga natunong sila, but their action wala mo sibo sa ilang gisulti. Ako nagampo Lord ngang tanang nagtanaw og naminaw karon og ang mag-replay ani unya Ginoo. Maliwat jud mi nimo. Dili lang mi musulti og Ginoo sa mong baba kundili you will become the reflection of our characters. Kundili mahimo ming walking Bible. Kundili Lord God makita jud kanamo mahimo ming blessing. And for us Lord God daghang mga naas kangit-ngit nga mong madala sa imong tiilan. I pray to all of the viewers, gamita sila Lord God. And I pray kung ang uban diri Ginoo, dili pa man fully Ginoo na transform, pero na kay gibag-o, na pay uban nag-struggle Lord God. Ako nag-ampo Ginoo nga makabaton gud sila og complete or genuine transformation aron mahimo sad silang panalangin. Og ang transformation ebidensya nga naa gid mi relasyon nimo Ginoo. Gamita mi Lord God aron mahimo ming iwag or suga taliwala sa kangit-ngit. Salamat Lord sa imong mensahe. Holy Spirit, thank you sa imong enlightenment right now. Salamat balang Espiritu Santo sa imong wisdom nga imong gipaambit namo. And Lord, I pray nga dili nimo labayng kawang ang among nadungog karon kundi amo ning kinabuhion Ginoo.
ug among hinumduman nga once we claim that we have a relationship with you, wala na gid mi sa kangit-ngit kundi na nami karon naglakaw sa kahayag, naglakaw subay sa imong kabubuton. Ang among kinabuhi panalangin na dili makaangin, ang among kinabuhi role model na dili kapandulan, ang among kinabuhi liwat na minimo, di na miliwat sa demonyo. Ang among kinabuhi Ginoo mahimo naming panag-ingnan sa uban nga muduol nimo. Father God, use us. Let it be that your glory will shine upon us and our lives will become a light in the midst of darkness, in the midst of this dark world. Mubarug mi, Lord God, isip kahaya Ginoo. Salamat Ginoo, in Jesus name. And Lord God, this time I continue to pray to all of the viewers, Lord God. I speak life for them. I speak blessing. And ako nag-ampo Ginoo sa tanan nga mga negosyante imong pauswagon Ginoo, and I declare nga mag-glorify ka sa ilang income. Sa tanan nga mga trabahante I declare promotion, and I declare nga mahimo silang faithful nimo, Lord God. And sa tanan nga nag-ampo og tinud-anay kabag-uhan, I declare deliverance, genuine transformation in Jesus name. Mga bugto tanang gapos sa kaaway sa pangalan ni Jesus. And Lord, sa tanan nga nag-ampo kaluwasan silang tibok pamilya, I declare complete salvation to their whole family in Jesus name. Sa tanan nga balatian, physical and emotional, I pronounce, I declare healing in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Son of the living God. Pinagi sa imong labod Ginoo, nakabaton may kayuhan sa pangalan ni Jesus. All in all, thank you so much, Lord God. Thank you for your word and thank you for the miracle. Right now, Lord God, among dawaton ang milagro, among dawaton ang kahibulungang butang gikan kanimo, among dawaton Ginoo ang solusyon sa among problema, among dawaton ang panalangin gikan kanimo. Himuha lamang ming kapiyalan Ginoo. Kay ikaw nagtanaw kanunay sa among katakus, sa among kasing-kasing. Mao kini ang among pag-ampo amahan, among kining gipangayo, gipasalamatan daan by faith sa pangalan ni Jesus nga may among manluluwas. Amen og amen. Mabungahong hapon mga igsoon. Pasensya nang medyo gi-ubo-ubo ko gamay kay ana laging kanang paggaw gamay tungod sa sige pugwali bitaw nya. Mo singka magdugo murag mo singgit ba di man ko kabantay mo wa mo kadungog na kumuwali nga hinay kung di ko kapugong mo gawas gyud bitaw siya at least pang Ginoo. Amen, for the glory of the Lord. And this time I will give back all the glory and honor to the King of Kings. Himaya sa Ginoo kanunay. Thank you everyone for watching, for listening. Brad RR, nakita na ko imongan. God bless. Miss you, Brad. Praise the Lord. Uhaw man, bisag irukon. Anyway, I pray and I declare that today is gonna be a blessed day. Today is gonna be a fruitful, mabungahong adlaw. Dili matapos rong adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo in Jesus name. Sa tanang mga OFW, I declare that God will bless all the works of your hands and all of your decision ma-align dyan sa kabubuton sa Ginoo. And I declare mga OFW, listen, I declare promotion sa inyong amo. Okay, in Jesus name. So, that's all for this afternoon, mga igsoon. See you next time. Kita tapuho na. Don't forget to invite your friends to follow our page or i-share atong live. So, wa pa maka-subscribe sa atong YouTube channel. Free na na ang link sa caption ni. Kay kani mo subscribe mo ani. Wala mo na ako gi-invite nga mo subscribe ani. Ako bitong gi-delete tong kuan kay dili ko moangay lagi. Kay ang mo subscribe ani naibayad 51 masir to. Wa ko magdani. Although na ining subscribe ni, thank you, I appreciate that. Pero wa mo na ko ingnang mo subscribe. Pero sa YouTube channel, free ra mo subscribe. Kani nga live na to mawala ra man in 30 days automatically. So ako ni siyang i-download karon niya, akong i-upload sa tong YouTube channel nga inyong makita sa caption ani na sa caption na link da ini-click nimo, free ra na. Okay, that's all for this afternoon. See you again next time. Ampo amping abante. To God be all the glory. God bless, God bless. Yes, sige ko pray ninyo dia, Brad, Marlon. OFW sa KSA, sige ko ampo nyo dia. Usa mo sa priority na ko mga OFW, amping. Ampo, nasa ko diri mo back up ninyo. Kita-kita ra pon. Pass, ano sa amta makita eh. Dami tagduol na dia, kaya kuha ng motoron or unsa da. Amping, Brad, miss you, Brother RR, regards ko ni Pastor Ronnie. Ang tanan dia. Okay? So God bless everyone. See you next time. To God be the glory.